Sa ato mga kapuso nga buot mag-relax ilabi na karong Semana Santa, dunay suruyanan sa South Cotabato nga patok alang sa mga nature lover ug sa mga buot mamalandong. Ati kining suruyon pinaagi sa report ni Abby Caballero. Buot ba ninyong makapahuway sa hustle and bustle sa city life ug mag-relax? Dinhi sa Pulomolok, South Cotabato, dunay usa ka suruyanan nga perfect alang sa mga nature lover. Nindot nga view, presko nga hangin ug bugnaw nga klima. Pipila lang kini sa mga pwede ninyong ma-experience dinhi nga perfect sab alang sa mga buot mamalandong karong Semana Santa. Sa milabayng tuig lang kini giablihan sa pamilya Chronic ngadto sa publiko. Duna sila'y mga tent ug mga bahay kubo alang sa mga buot mag-overnight. I just started building huts and building things just mainly for friends and family to come out and hang out with us. And anaa sa 3 ka hektarya ang maong farm. Gipalibutan kini og mga punuan sa lubi ug mga bamboo. Ang tubig sa lugar nagikan sa underground spring. Gani ginganlan nila kini og El Uma Lofu nga gikan sa pulong sa tribong Tibuli. Ang El buot pasabot tubig, Uma pasabot farm, ug Lofu pasabot lubi. Paggabi, ingon ani kahapsay ang lugar. Pwedeng mag-bonfire o mag-food trip, kauban ang barkada o pamilya. for people who are new to camping, this gives them a full camping experience. So you grill your food, have whatever you want to drink, you can enjoy the tents, but mainly is nature sound. So we don't have any sort of amplified music here at all. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.